Hi, hello. Maayong buntag na sad. Salamat sa Ginoo. Partner, live na sad ta, partner. So good na ta sa atong live kay hapit na sad ang atong oras. Salamat sa Ginoo sa maayong kabuntagon nga ipadangat kita niya sa maayong kamot. Kumusta ang tanan sa atong mga kaigsuunan? Atong mga minahal nga mga tigpaminawan, yan sa taning ato ang tulumanon ang kamatuoran sa Biblia. Kumusta ang atong mga silingan, ang atong mga kaparintihan. Hallelujah, atong mga kaanakan, kaumagaran, kapuhan, o mga ginikanan. Kumusta? Maayong adlaw nga Wibis din sa atong nahimutangan. Alas 9:22 sa kabuntagon. O diha sa Tibok Isya. Alas 10 na pasado no. Alas 10. Hapit na sa magmedia. Hallelujah. Sa Tibok Isya mo batik kita sa atong mga minahal nga mga tigpaminawan, partner. Salamat sa Ginoo. Ang kaayo sa Dios wala isama, no? So niya kita sa atong dapit nga diin. Kanunay nato kini siyang tuyok-tuyukan. O mo kini ang usa nato ka goal nga makahimo sab kita sa ato ang tulumanon. Ang tulumanon nga gipial ka nato sa Dios. Buhaton nato sa matag adlaw. Dili lamang kay kami, kamo usab diha, no? Sa mayong buntag usa, mugrit sa tanila, mga mugrit sa ninyo, mga kaanakan sa Dios. Asa man mong dapita, gipahimutan sa Dios, mayong kabuntagon, mayong kadtuhon, kahaponon, kagabhion. Hallelujah. Asa man makaabot kini nga tong tingog sa tibuok kalibutan. Sa upat ka suok sa kalibutan. Diya sa Tibok Isya, atong i-greet sila. Maing buntag ninyo diya tanan, maing kadlaon. Maing gabi, di ay, di kadlaon. Nalipat na sad ko kay naanad ta magwali alauna. Anyway, karon na sayo kita. Kay but na to atong ato kining i-divert ang ato ang oras tungod kay umaod to naman god aghan kay tagbuluhaton, no? Murag dili na kaayo ma-priority ang sa Ginoo. So anyway, karon sa alamat sa Ginoo kay gitagaan ta niya og gihawanan niya ang atong dalan. Na diin makapasupot na sab kita nining atong live Facebook o Facebook Live sa kamatuoran sa Biblia. Kung sa man mong dapita karon ipahimutang sa Dios nga atong mapag-ampo sa kanunay na naa kamong tanan sa maayong kahimtang. Ilabi na atong mga halayo sa ilang mga minahal sa kinabuhi ang atong mga OFWs, residents ug immigrants. Ang atong nasud ng Pilipinon sa Luzon, Visayas ug Mindanao. Hallelujah. Sa Tibok Isya, Singapore, Japan, Taiwan, China, Thailand, Cambodia, Malaysia, asa mo dapita sa Asia. Ang atong mga pag-ampo sa kanunay na akamo sa maayong kahimtang o maayong kapunon na sab sa Tibok Europa o sa Middle East. Maayong hapon ninyo diha. Atong mga prayer warrior, mga kaigsunan mga atong mga kaigsunan sa diha kang Kristo, no? Salamat sa Ginoo kay naatay panahon na mag-usa na usab kini kita nianing atong live sa ato ang Facebook, no? Sa tibuok Middle East ang ato labi na sa nasud nga pinili sa Dios nga mao ang Israel. Ato silang bation. Hallelujah. Maayong kapunon. Hallelujah, Jesus. Salamat sa Ginoo. Praise the Lord. So,
Mari kita manlingkod kita diri kay para dili magtayog-tayog ang ato ang kamera. Kay mis kay ato ipahimutang ang atong kaugalingon aron kita maka maghisgot na usab nining pagkaon nga dili madunuton. Apan sa dili pa kita mo ato sa unahan, magampo na kita. Hallelujah. Amahan nga naa ka sa langit. Sa ngalan sa imong bugtong anak, among Ginoong Hesus, nagapasalamat kami kanimo, Dios. Sa panahon nga imong giandam kanamo, giatagan mo kami, O Dios, sumayong panglawas. Usog kabaskog kalig-on dugang pa. Alang sa tanan, usan na mga kahigsunan, mga kahigalaan, na naa sa pagpangandam nining orasa sa ilang pagpamahuway, o sa ilang pagpamuhat-buhat, o sa bisan unsang ilang pagabuhaton. Gampo kami, O Diyos, nga silyuhi kaming tanan, tabuni kami sa imong hamili nga dugo, nga walay makadisturbo ka namo, walay mga kasamok nga maabot sa among taliwala. Inunua, tagaan mo kaming panahon nga mahuman kami nining imong tulumanon nga malinawon ang kalinaw sa Dios mag-uban sa tanang dapit dinanang imong mga kaanakan, ang imong mga katawhan, ang imong mga pinili ug ang imong mga dinihugan ug ang tanan imong harianong mga kaparian. Sa ngalan ni Jesucristo, nga mong Ginoong Manluluwas. Hallelujah. Praise the Lord. Salamat sa Dios. Salamat sa Ginoo nga imong padayunon, O Dios, unsa imong gisugdan nga buluhaton sa among kinabuhi. O panalangin ni Ginoo ang hallelujah, mga pulong among pag-aambitan nga makahatag ug makadugang kini kanamo og kusog sa among espirituhanong kalutahan. Amen. Nga among magamit alang sa imong kausa nga ikaw may padayag, dili kami. Ikaw may itaas, o kami may paubos sa ngalan ni Jesucristo, nga among Ginoo ug Manluluwas. Amen. Amen. Ug amen. Ug amen. Praise the Lord. So, asbon ko maayong buntagon nini sa atong naimutangan, kagabion sa Tibok Isya, kahaponon sa Tibok Europa ug sa Middle East ug asa mong dapita karon sa kinasuokang bahin sa kalibutan gabi man karon unsang orasa ang Dios magapanalangin ug magapauswag kanatong tanan. Hallelujah. Praise the name of the Lord Jesus Christ of Nazareth. Salamat sa Ginoo. So nining adlaw magsaon na usab kita nining pinasahi nga pagkaon. Magkaon kini nga dili madunuton og nga makahatag kini kanatong dugang kusog kabaskog kaligon sa atong espirituhanon nga kalutahan, sa atong lawas kalag espiritu og sa tanang aspeto sa atong kinabuhi kun ato kining ikinabuhi. Amen. O sa ato gikanin gamiton pangadlaw-adlaw natong kinabuhi kay niini di gayud may gawad ang Dios sa pagtagbo usab sa atong mga nagkalain-lain nga panginahanglan. Salamat sa Ginoo, no? So, atong pakliyon ang atong mga Biblia, andam na basad ang inyong mga Biblia, ang inyong mga lapis, ballpen, journal, ay sa panahon nga, dili ka mo makaapas sa atong mga bersikulo, hinunoa, gamay ratang mapasupot nga bersikulo, aron dili kita, ay ingnon ta mali, saningan dili aron maapas nato ang tanan, no? So salamat sa Ginoo nining maong kaalam kay balog panabot nga gihatag niya diri kanato aron ato kining mapalagman pa mapalawman pa gayud ang atong relasyon ngadto sa Ginoo pinaagi sa atong pagbatbat sa iyang mapulong o pag-ambit ug atong ikinabuhi adlaw-adlaw. Amen. Salamat sa Ginoo. Kining maong mensahe sa Dios mao kini ang atong daganon sa matag adlaw. Kay sumala sa libro sa Mateo kapitulo 4:4 nga ang tao. Hallelujah.
Dili mabuhi sa tinapay lamang, kundi sa iyang mga pulong nga migula sa iyang baba. So ato kining apason matag adlaw kay importante kini kanato, no. Sa nini mga kaigsuunan, mga kaigalaan, mga minahal natong mga tigpaminawan, kanimo nga bago pa lamang namati ning atong tulumanon ang kamatuoran sa Biblia. Wala pa man kita'y nakita sa screen, partner, panagato kita, nga doon na gayoy mga pinili sa Dios nga aron makapamati nining inon tamaayong balita. O kung naa ka mo, naka-tune in sa ato ang Facebook Live, ayaw mo gawa antod nga mahuman kita. Kay makaambit mo sa malbulawanong mga saad sa Dios ug ang iyang mga pulong nga dili kini madunot ug diya sa inyong kasing-kasing kung inyo kining sulat sa Ginoo diya sa inyong mga dughan ug diya sa inyong mga limpatakan. Inyo ging maangkon ang unsang iyang gibuhian ng mga pulong. Amen. Sa ngalan ni Kristo nga Nazaretnon. Dalaygon ang Dios sa walay katapusan, himayaon ta ang Dios karon hangtod sa walay utlanan. Amen. Atong basahon ang atong libro sa libro sa Salmo kapitulo 39. Hindi nga atong pagbasahon karon atong makita kini mga kaigsuunan, mga kaigalan, mga minahal na itong mga kaparintihan, ang atong mga kanakan, ang tanan nga nakanato. Bisan pa kanimo nga bago pa lamang namati ning atong tulumanon ang kamatuoran sa Biblia. Sa atong pagkinabuhi, wala gyud usa ka nato nga wala magkinahanglan nga mabisbisan sa matag karunugon sa pulong sa Dios. Kay diin kung ang tanom nagkinahanglan nga imong bisbisan sa matag karunugon aron siya mulabong, aron siya manalingsing, aron siya mamunga ug mamulak. Kung itandi nimo sa bulak nga makapamulak sa ato pa kitang tanan sama ra usab sa tanom nga nagkinahanglan ug buuan sa matag karunugon niya. Amen. Sa atong pagkinabuhi dili perpekto nga atong makinabuhi bisag unsa pa kanato kasapian o bisan unsa nato ka pobre. Maunsa man ang atong mga posisyon, atong mga sitwasyon kinang tanan ato kining bation sa panahon nga nalayo kita sa Dios. Amen. O wala na kita'y buo-buo. Wala na kita magpakadungog sa pulong sa Dios sa matag karunugon niya. Kain. Wala na, nalimot na lang kita tungod nining atong mga palibot, nga atong makita. O gining atong mga problema, mga nagkalain-lain, atong sirkumstansya sa kinabuhi. O gato dito mapukus ang atong una-huna. Masay maingon lang kita sa Ginoo, mulwangita kita sa Dios kung anaan ang kita sa malisod nga kahimtang nga dili na nato kayanon. Inon dili man kana ikasaway, no? Kay kitang tanan nag-agi diha. Ilabi na kung wala kita mahaom, wala kita mahumuli, wala kita mamarinit sa pulong sa Ginoo. Amen. Kung atong tagaan og pagtagad sa atong mga kinabuhi karon, og sa umaabot kung pananglit ato kining tugutan nga ang pulong sa Dios musulod sa atong kasing-kasing malahi gayud ang atong mga inunta kagian sa ning ato ang bation, no. Kung anaa kita sa atong espirituhanon nga pagkagapos o pagkawala, no. Kaya say maisulit manggud ta. Maisulit taniining mga butang atong gikalibugan sa atong kinabuhi nga di man gani nato kini masulbat. Usahay may spiritually trapped ta, may stuck up ta nga naman. Doon kinakalimot kita nga ang Dios lagi kasulbaran sa atong mga problema. Nakalimot kita nga ang Dios lagi kasulbaran sa atong mga giatubang. Ang Dios ragayod ang kasulbaran sa atong nagkalain-lain na sitwasyon. Apan kining tanan natong mga naiaguman o nato sa palibot o bisan dili nato ginaiguman o ato kining gitagaan bitaw og panahon. Gitagaan nato og pagtagad. Ang Dios nakakita niining tanan. Siya nga nagpakakita niini, naglantaw ra gid siya nato. Nanuan. Kaya ang gitanaw. Kung sa bagayod ang atong buhaton sa panahon nga naa kita sa mga nagkalain-lain nga mga hagit ng kinabuhian.
Ngano importante kini nato nga pagahisgutan tungod kay ang atong pagatukion karon nga bib nga mga pulong. Nag-encourage ka nato, nagdasig ka nato. Nga ang Dios nakakita kanimo, kanako, kanatong tanan nga niya nagtapok diya sa iyang presensya. Nagtuo kita nga wala din sa atong kiliran ang Ginoo nga naman. Sagad nga nagtanaw sa ilang kaugalingon, wala ka na sila masayod nga ang Diyos na sa ilang kiliran. Apan kung ikaw nagatanaw sa Diyos, nasayod ka nga ang Diyos na sa imong kiliran. O kanang maong Diyos nga nakakita sa imong sitwasyon karon, ang iyang gugmaw, ang iyang presensya, uban kanimo. O dili kaniya kalimtan, o di sag kaniya biyaan. Ato nga basa ang libro sa Salmo 139, no? Ato ning basahon. Mabisan pa sa anaa ka sa kangit-ngit, ang Dios uban gayud kanimo. Nagingon diri sa Salmo ni David, kay mao kini ang kasinatian ni David nga dili gayud niya mahimo nga isulti, no? Hawason sa iyang kasing-kasing. Ug kining maong kinaiyaha, kinahanglan ni nato nga ato sa ning nabatunan. Pero tungod kay nabatunan nato, wala kita mapuno sa gawom sa iyang espiritu ug sa iyang kaalam aron atong masinati ug unsa gayud kagamahanan ang Dios. Mahimong ibaluka nga gamahanan ang Dios. Apan wa nimo kana gamita sa imong kinabuhi tungod kay ang imong gigamit kanang naani mo, no? Kanang imong nahibaw-an ra. Apan ang Dios buot gayud magpaila sa kaugalingon sa matag usa kanato. Musa nini atong pagabasahon ang libro sa Salmo 139 bersikulo 7. Nga nagaingon siya, asa ba ako paingon aron mahilayo ako sa imong espiritu? Asa ba ako motago aron mahilayo ako sa imong presensya? Bersikulo 8. Kung musaka ako sa langit, ato ka sa didto. Kung mahigda ako dito sa kalibutan, sa mga patay, ato akasab dito. Ilaliman ka na, bisan dito akas kalibutan sa mga patay. Tu asad ang presensya sa Dios, o ikaw mahigda dito sa iyang, sa ilalom sa yuta. Tu apod siya dito. Kitang tanan, kung mahigda ta sa ilalom sa yuta, kaya maabot na ng panahon nga kitang tanan ato dito. Kung dili pa siya mobalik, nga kita buhi pa. Sa ato pa, abton pa nato ang lain pa nga henerasyon, maabot pa sila sa lain pa nga henerasyon nga ilang yung masinatiw sa mga atong mga kasinatian. So, dili ato makita nga, niyon siya kung musaka ako sa langit, ato ka sa dito. Ato ka dito, kung mahigda ako dito sa kalibutan sa mga patay, ato ka usab dito. Ug way usa ka nato nga di mag-aginiini, kung maulagi akong ikaingon sa unahan, nga kung dili pa siya mobalik o kung mobalik siya manining tungura wa man takahibalo kanun sa siya mobalik, wala may pizza, wala bulan, wala man isulti sa Ginoo, wala man siya gipahibalo kung kanun sa siya pabalikon sa amahan dinhi sa yuta. Sa ato pa mao kini sa atong mga atong pagpamalandungan. Og diri sa bersikulo 9 ning siya kun mulupad ako ngadto sa silangan umupuyo sa kinaluyo ang dapit sa kasadpan. Ato ako dito sa pag ato asab kuno siya dito aron pagtultol kaniya. Ningon siya diri. Ato ka dito aron pagtultol kanako matod pa ni David. Ato ako dito, ato ka dito aron pagtabang kanako. So kung na-isolate ka, o naa ka sa imong kahimtang, awa ka nasabot, naa ka sa imong kangit-ngit karon tungod kay sa imong kalisdanan, sa imong problema, unsa ba nang naani mo, health issues ba na, financial issue ba na, o imong tinguha o pangandoy sa imong kasing-kasing, sa dugay ng panahon, murag nawadaan, nakagpaglaom, naoningon siya diri. Ato ka dito aron pagtultol ka nako, ato ka dito aron pagtabang ka nako. Ito pa, naasiya sa tanang oras sa atong kiliran. Dugid siya malayo. So, ningon siya, mahimo nga ang yun ko ikaw.
Hangyoon ko nga ang kangit-ngit sa pagtabon kanako. Matod pa ni David. Hangyoon ko nun niya ang kangit-ngit mo tabon kaniya. Og ang kahayag nga naglibot kanak nga maglibot kanako og mahimo untang kangit-ngit. Apan bisan ang kangit-ngit matod pa niya sa bersikulo 12, dili ngit-ngit alang kanimo ug ang gabi isama sa kahayag sa adlaw. Ang kangit-ngit ug ang kahayag managsama na alang kanimo. So nasayod si David kung sa ang pagka-Diyos sa gamahanan nga Diyos nga nagbuhat sa langit ug sa yuta. Walay matago sa iyang panumduman tungod kay ang iyang panumduman nabasa sa Ginoo. Sa mausab ka nato karon. Kay kung buto naon walay lain muluwas ka nato sira. Makita nato ng atong palibot, makita nato mga katawhan karon nga iya ra gyud sila og palusot sa ilang mga ingnon ta mga nagkalain-lain nga isyu sa kinabuhi. Ilabi na karon ang atong nasudnong Pilipino, wala may nasud karon, walay mga problema. Kitang tanan sa tibuok kalibutan nagkandaiya lamang atong mga problema apan hindi nato kalimtan nga ang Dios ana aragayod sa atong kiliran aron sa pagtultol kanato. Mabisan adto pa kita sa kalibutan sa mga patay tuwa sad siya didto kanato. Ug tuwa siya aron sa kanunay nga makatabang kanato. Mao kini ang gihatag nga gipadayag ni David ngadto sa iya sa Dios nga diin nakigsulti siya. Tungkol kay nasayod siya nga sa iyang pagpakigsulti nga dungog siya sa Dios. Amen. Nga mo rescue niya, mo'y muluwas niya, mo'y mutabang niya. Kung atong hinumduman sa kinabuhi ni Job, ato nasan ng tagaan og pagtagad. Kay kung ang kasinatian ni David ug ang kasinatian ni Job, lain-lain man sila og mga pamaagi, pero usara ang Dios nga nagtabang kanila o nag-restore kanila. Nagpasiguli sa ilang mga isolation o sa ilang pagkagapos o sa ilang naa sila sa kangit-ngit unsa man ang naanimo nga imong gihatagan kanunay o gibugaton nga naa ka sa imong kaguol, nga naa ka sa imong kahimtang nga di ka makasabot. Apan ang Dios tabangan gyud kita sa Dios, walay usa ka nato nga masangpit kaniya nga iyang talikdan. Walay usa ka nato nga dili niya talikda, nga dili niya tabangan, di niya luwason. Musangpit lamang kita kaniya. Kay kung siya imong una-una, si David, unsa may nawa ni David, ang iyarang usa ka anak, na tao dia kang bitpat siba, di ba? Kandiri si Job, unsa kadaghan ang nawala kaniya. So labaw pa nga naa siya sa isolation period sa iyang kinabuhi. Labaw pa nga naa siya sa kangit-ngit nga kahimtang sa iyang kinabuhi. Ay naa siya 7 ka mga anak nga lalaki, doon na siya 3 ka mga anak nga babae. 7,000 ka karniro, 3,000 ka inunta kamilyo, 1,000 ka baka ug 5 ka gatos ka asno. Kanang-tanan niyang kabtangan, mao ni kabtangan niya mga panghayupan. Ug ang iyang posisyon, ang iyang bahandi nga mao iyang mga anak. Uban na sa iyang asawa. Pero diri sa kapitulo 1, kung ay mong hunaon imo nang basahon ang kapitulo 1 sa libro ni Job, na adya nasulat ang tanan. Gani, inikamatan niya sa buntag, maghalad siya sa Ginoo. Magpasalamat siya sa Dios nga iyang halaran ang iyang mga anak. Iyang halaran ang iyang mga anak. Nganuman, kay hadlok siya ang iyang mga anak makasala. Batok sa Dios. Kay magbinangkiti man, magbangkiti man ang iyang mga anak, maglipay. Mahadlok siya ang iyang mga anak nakalapas kabubuton sa Dios. Mao nga halaran niya ang Ginoo inig kabuntag. Ug pangayuan niya pasaylo ang iyang mga anak ngadto sa Dios.
Unya ni ana atong makita sa kaadlaw nga nakita niya si Satanas, siya may nakakita ni Satanas. Nakakita sa siya nato, di ba? Kung si Satanas yung nakita, labaw pata, kaya tang mga anak. Kung siya gibuhat niya ni Satanas, gingon siya, Satanas, diing kagikan. Tubang niya si Satanas. Dito ko sa kalibutan, nagsuroy-suroy ko, siya nakakita kanihog na akong alagad. Wala gid siya kuno magpakasala, bugutan kay siya, matarong siya. Ingon siya bitaw. Pero paham, karon ingon siya, nagbinutan siya nimo kay gitagaan man nimo si Satanan. Mahimong mao sa ning nagapanghitabo karon sa kalibutan. Kanatong mga katawhan sa Dios nga buhi pa karon. Pero matud pa niya, kuhai. Dili babalikason kaniya. Kuhai siya sa tanan, di ba balikason kaniya? Matud pa ni Satanas. Unsa pipong sa Ginoo? Sige, sulay. Diba? Ayaw lang patiya. Okay? Sa tumabisag asa kang dapita kung you are lost, when you are trapped, when you are isolated, when you are in the darkness part of your life. Ang Diyos nga buhi ug gamanan sa tanan, di gayon mo biya kanato. Kanimo nga na-stranded niya ng imong kahimtang karon. Ang Diyos dili mo biya kanimo nga naa sa imong pagkaaktibo sa una ug karon naluya ka sa imong pag-alagad sa Ginoo. Buot niya nga i-rescue kaniya, buot niya nga i-restore kaniya. Kay dili sa buot nga magpuyo kaniya ng imong pagka ingon tay stranded. Unsa nang imong kahimtang nga na-stranded ka. Butan Diyos nga pahinumduman kita, kitang tanan, nga naa kang Kristo. Dili lamang kay ikaw, karon nga namati, nining imong tulumanon. Iyang tulumanon ang kamatuoran sa Biblia. Kundi ka natong tanan sa tibuok kalibutan nga mga katawan sa Diyos, buot sa Diyos ipasiguli kita ngadto kaniya. Kung bisan asa kang galupad, asa kang galakaw, asa kang nagpahulay, asa kang nagpahimutang sa imong kaugalingon tungod kay sa karuhay kay ka. Ug nakalimot ka sa Ginoo sa imong karuhay, ang Dios naghatag kanimo ni anang karuhay. Ug dunay butang sa imong kinabuhi nga imong na-miss out. Angon sa man ang presensya sa Dios. Kaya matag usa ka nato, dili nato na ma-feel nga kawadon or hawang. Kung naatay daghan sa lapi, daghan tag gikaon, daghan tag balay, daghan tag building, daghan kay ta nagtamasa ta sa dinimo minilyon nga mga salapi o bahandi nga gikan sa Dios. Pero ang concern diri sa Ginoo sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi, nga dili nato i-focus ang unsay naa ka nato ang atong kalimutaw. Tungkol kay usa ka adlaw ni anak kun kuhaan kita sama ni Job. Unsa man unya ang imong kahimtang? Si Job matarong. Ikaymutan siya sa Dios. Pero siya nahitabo, ikuhaan siya sa tanan. O wala ba? Si Job, halos na lang himatayon sa iyang kahimtang. Hangtod nga ginukas siya, nga wala na ikabutangan. Maghulat pa ba di ay kita, nga may sama ka ni Job, nga ang imong lawas na puno na sanuka, o napuno sa sakit balatian o dili lang gyapon ka mamati sa Ginoo kay unsa may naa sa atong mga sitwasyon kanang tanan na ay mensahe ang Dios. Amen. Mahimong hamugaway ka karon ang mensahe sa Dios kikinanglan nimo ihatagan og pagtagad og isulat kana sa imong dughan. Nga wala ka maglakaw nining kalibutan nga permanente. Kundi ang atong permanenteng kaugmaon na kang Kristo. Kay diya kaniya nagpahipi ang atong kinabuhi. So ato tan-awon ang atong kaugalingon ining orasa. Sa unsa mang paagi nga na-trap ka, na-stranded ka, na-isolate ka, naakas kangit-ngit, unsa mang paagi nga naa ka nian ang imong kahimtang karon. Si Kristo ra gyud ang paagi. Umahimong naa ka sa imong pagka-anaa.
Lami kay kagkahimtang sama ni Job, kuno sa iyang bahandi, naatanan. No? Huwa sa ipangayo. Malipayon siya nga sugat ga hinuklog sa iyang pagkaadunahan. Pero sa kadlaw giduaw gid siya. Nga ang Dios giwagtang ang tanan. Dios kana mo'y nagkuha sa tanan niya tungod doon na siya'y mensahe ni Job. Kaya ang atong paghalad sa sala sa atong mga anak o ang atong paghalad o pagpangayod pasaylo sa sala sa atong mga anak. Ikaymutan sa sa Ginoo sama ni Job. Pero doon nagyapon siya ipabuhat ka nato nga wala nato makita. Ano man kay say makalimot lagi ta. Tungod sa atong kahimtang, atong sitwasyon, atong posisyon, atong lugar. Musa nining kabuntagon. Buot sa Dios nga pahibawon ang matag usa kanato. Naamang kasaklip nga dapit o sa ingnon ta naa ka sa pangpang nagtindog ka tungod sa imong kahimtang ugwa na kay kapadulngan magsusay na balang ka kuani ako na balang hunusan kining akong kinabuhi aron mahuman na wala na koy hunaon apan unya sa liyong kalibutan asa kadakpa no? Walay makalingkawas sa plano sa Dios sa atong tagsatag sa kakinabuhi kung siya ang nagtawag kanato. Walay makalingkawas, walay makatago sa Ginoo sa iyang maayong plano sa atong kinabuhi. Apan gikinahanglan magsunod kita sa iyang gusto, dili ang atong gusto. Sama ni Job ug sama ni David. Wala siya mahimong hari sa Israel nga sayon-sayon ra. Wala siya mahimong kaliwat. Nagigikanan sa atong Ginoong Hesukristo kung ingon ta sayon-sayon ra ngayang kinabuhi. Kung imong basahon ang ingon ta ang libro, ang basahon nga mao kining atong kasulatan, daghan kay kag makatunan aron mahigmata kitang tanan sa tibuok kalibutan. Kitang tao nagkinahanglan nga pukawon ta kanunay sa Dios. Kinahanglan magpapukaw kita kanunay sa Dios nga naman. Kay kundi kita mo pailalom kaniya di sad ta mahigmata. Ubot ang Dios nga atong hinumduman. Nga walay usa kanatong ikikalimtan sa Dios. Kalimtan ta sa atong inahan apan siya dili gayud makalimot kanato. Ano man? Iyatang mga katawhan. Ug dili may tabo nga ang atong kinabuhi maiya ni Satanas sama sa iyang gibuhat ni Job nga sige matud pa sa Ginoo sige sulay lang apan ayaw siya patya doon na si limit limit ang Dios batok sa kaaway aron dili kita niya malaglag kanuman gigugma ko kita niya. Matod pa niya sa Juan, Kapitulo 3, versikulo 16. Ang Diyos na igugma sa tibuok kalibutan. O giyang gipadala, ang iyang bugtong anak nga maotong Ginoong Hesus. Saon sa mga katuyuan sa Diyos, aron ang mutuo kaniya, dili malagyan. Amen. So kanang maong saad sa Diyos, nahitabo ka na ni Job, o nahitabo ka na ni David. Nahimong siyang hari sa Israel si David. Ug nahimo sad nga si Job girestore sa Ginoo. Girescue si Job sa Ginoo batok sa tanang buhat sa yawa sa iyang kinabuhi. Ug mausab kato si David. Mao nang niingon si David, iya kining inuntag isulti ngadto sa Ginoo nga mga pulong. Ngayon siya atong gibasa, haleluya, sa unahan. No? Nga bisan asa siya, tua ang Ginoo. Amen. Nga asa ba ako paingon, aron may layo ako sa imong espiritu. Asa ba ako mutago, aron may layo sa imong presensya. Sa 139 sa Salmo, libro sa Salmo, versikulo 1. Sa ito pa mausam ikaw. Kung naa ka man sa kangit-ngit nga dapit karon sa imong kahimtang,
Maabot ang oras nga musidlak ang kahayag sa Dios nga naa kanimo. Ang imo lamang pagtuo mo ay padak-angan to sa Ginoo. Amen. Nanuman, kitang tanan pagasulayan. Kitang tanan pagasulayan sama ni Job, sama ni David, ug sa uban pang mga katigulangan nato nga nagpakatilaw. Inunta sa kaayo sa Dios. Amen. Amen. Dili sa buot nga gitawag kita niya para mawad-an og inunta mawad-an og ingon na paglaom nining kinabuhi. Kung nakita, nawala kita, pangitaon ta sa Dios. Bisag adto pa kita sa ilalom sa yuta. Kadto na lang bersikulo nga atong gipangbasa sa unahan sa libro sa Salmo 139, bersikulo 7 ngadto sa bersikulo 12. Kung imo ka na siyang tagdon sa tanan nga atong gisgutan, ang tibok libro, bisag imong basahon ka ng tibok libro sa Salmo 139. Imong ikaplagan nga ang Dios dili gayud siya munong. Hunong diha. Nga tutukan ra kaniya, tan-awon ra kaniya, paminawon ra kaniya, no. Kaya nahibalo siya sa imong gibati karon. Nahibalo siya sa imong health issues. Nahibalo siya sa imong panguna-huna, nabasa na niya. Nahibalo siya sa imong pagkaadunahan, pagkamabungahon, nahibalo siya. Imong kapobriyo, nahibalo siya. Sa imong kawado, nahibalo siya. Huwag matago kaniya. Mo ka na nga nining orasa, mahimong buhion sa Ginoo pagbalik ang imuhang inunta. Bangunon kasama ni David o sama sa ni Job nga gibangon niya, gipakita niya nga buhi ang Dios. Mahimo nga ni anang orasa karon nga naa ka sa imong higdaanan, naa ka sa imong sitwasyon nga ang Dios nagpakasabot. Sangpita ang Ginoo. Kay siya mao ang paglaom ni adtong nagbangutan, siya ang paglaom ni adtong naas kawadon, siya ang paglaom ni adtong naas kasakitan, siya ang paglaom sa tanan nga klase nga inunta kahimtang sa tao ning kalibutan na maunsa man ang imuhang inunta sitwasyon karon. Ang Diyos naghatag ka nato og pagtagad. Inigsangpit nato kaniya, matud pa niya sangpita akong tubagon ko ikaw. O gipadayag ko kanimo ang makaibulungan o katingalahang mga butang nga wala nimo sayri. Jeremiah kapitulo 33 versikulo 3. Kanang iyang saad, walay usa ka nato nga dili makatilaw sa diyang mugunit ka diyang dapita. Sa diyang imo ka ng kuptan, sa imong kasing-kasing, o diya sa imong mga ngabil, imo ka ng isugid ngadto kaniya. Determinado ka sa imong pagduol kaniya, nan dili gayud may gawad ang Dios sa pagtagbo ng tanan na imong ginaagian. Nining kinabuhi adaghan kaayong tao nga naghatag sa ilang mga inunta, sa ilang mga hinaing o sa ilang mga problema sa ilang isig katao. Daghang kaing tao ning kalibutan, ang ilang mga problema, ilang isugid ngadto sa ilang mga higala, sa ilang mga best friend, no? Ilang isugid ngadto sa mga tao nga nasa ilang palibot. O bisan sa ilang inunta panimalay. Well, dili na dautan nga makigsulti ka kanila. Kay sama ni Job, itambagan man sad siya sa mga higala. Giduaw siya sa mga higala sa diyang natrap siya. Sa diyang diha na siya sa iyang kalisod nga wala nagikabutangan. Sama ni David. Naapoy mga tao nga gigamit kaniya, concern niya. Pero labaw sa tanan ang Diyos concern ka nato. Dili mo ingon ang Ginoo nato kung siyang ato ang waswasan sa atong mga inunta sa atong mga gihambin. Dili gayud sa mo ingon nga di ko mamati kanimo.
Kay iyan ang saad. Call upon me, and I will answer thee, and I will show you great and mighty things that thou knowest not. Kanang mga butango, ani mo, sayri mo na gusto sa Ginoo ipadayag nimo. Ay kanang imong nasayran na, ug imo nang iyang padayag pa nimo, wala na'y kapuslanan nimo. Pero kanang wala pa nimo mahibawi, ug mao kanay isulgid, ihatag, ipakita sa Ginoo diya kanimo, o ihatag sa Ginoo diya kanimo, sigurado gay dako nga ma-overwhelm ka sa kalipay tungod sa kaayo sa Dios nga bisag unsa pang imong kahimtang wala tutuki sa Ginoo ang imong kahimtang ni bisan pa sa panahon nga makalimot ka kaniya. Hinunua gyatagan kita niya og panahon aron makaduol kita kaniya sa tibok natong kasing-kasing kalagunahuna ug kusog. Sama nga ni si Job, bisan diyang wala nagid siya sa iyang kahimtang, murag nawala na siya bisan nilay lumagjutay ang iyang pagtuo. Mausak gidugayon sa iyang ingnuntag gidugayon sa iyang kahimtang. Nadugay sad siya na restore tungod kay sa iyang pagtuo nga murag nilaylo siya. Kitang tanan makasinati niini. Walay perpekto kanato. Ug wa mangitang Ginoo perpekto. Mabitaw na siya nga ningon siya naigugma ang Dios sa tibuok kalibutan nganuman. Kay kung wala niyang gugma, walay usa ka nato nga magsunod kaniya. Walay usa ka nato nga maadto sa langit. Tungod sa gugma, iyang ipadala ang iyang bugtong anak nga matong Ginoong Hesus aron amuto kaniya dili malaglag. So kanang iyang saad, 100% nga ato kanang madawat. Dili lamang tungod sa atong nadungog, kundi ma-experience na nato sa diyang anaa kita kaniya, musangpit, musimba, musandig, mangayo, mudipindi, no? Muglaom, magtawag, no? Magpahaom, umanugyan, no? Kanang tanan, ato kanang ma-experience ang iyang saad. Sa diyang tagaan nato kiniog dako nga luna sa atong mga kasing-kasing. Sa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo. Usa kung determinado ka niining adlaw tungod sa imong kahimtang, buot ka makat sa tagamtam sama sa natagamtaman ni Job. Nga mga pasiguli, restorasyon, kaluwasan sama ni David, oras na kayang Ginoo ni ara sa atong kiliran. Nagigon siya, nagtindog ako sa imong pultahan og nagtuktok. Kung may makadungog sa akong tingog moabli sa pultahan, musaw ako kaniya, mukaon siya uban kanako. Labaw pa na sa hagit sa atoang kahimtang niabot sa atong kinabuhi atong makasinatian. Kung ato lang natagaag luna. Kay sumala sa atong nabasa sa libro sa Salmo 139, versikulo 7, ngadto sa 12, no? Ang Ginoo dili gayud mulunga. Tabang gayud siya nimo, mo rescue siya nimo. Naara siya sa imong kiliran. Kung magpatabang ka kaniya, tultulan kaniya, bisag atua ka sa ilalom sa yuta, ubanan kaniya, nganuman. Kaya ang Dios buhi o gamahanan sa ngatanan. Kay bisan pang kangit-ngit, dili makalupig sa iyang kahayag nga naa sa imong kinabuhi nga mao si Kristo. Amen. Nga namatay o nabanhaw human sa tulo ka adlaw. O diha sa iyang kamatayon, gipildi niya ang kalibutan nga mao'y naghatag kanatong kahasol nining kinabuhi. Kung mo lang tagaan o pagtagad, karong orasa ang Ginoo sa imong kinabuhi, kaigsuunan, mga kaigalaan, mga minahal natong mga tigpaminawan, kanimo nga bago pa lamang namati ning atong tulumanon ang kamatuoran sa Biblia. Kung hatagan nimo kini og pagtagad ining orasa, diya sa imong nahimutangan, ang maunyang imbitasyon na isulat ka na sa Gipadayag, Kapitulo 3, versikulo 20. O kung mo ilaka kaniya nga siya imong Ginoo, o nagtuo ka sa kinasing-kasing, o imong isugid sa imong mga ngabil, nga siya mao ang Dios. Siya ang gibanaw sa Dios kikan sa mga patay nan maluwas ka. O nang karong oras sa iya patigang imong kasing-kasing kay karong adlaw mao imong kaluwasan.
naasa ka na stuck ka sa bisyo, na stranded ka sa bisyo, na stranded ka sa nagkalain-lain nga buhat nga iya sa yawa. Na stranded ka tungod kay wala na ka, naglaom ka na nga wala na katapusan nga nagalanggan na nimo ang imong ginauna. Oras na aron makabangon ka sa imong nahimutangan. Kay buot ang Dios nga makikuban kanimo, musaw siya uban kanimo, mukaon ka uban kaniya. Kanang imong pagkaon uban kaniya, dili ra kay mukaon ka sa pagkaon nga literal. Kundi pakaunon ka sa Dios, pasawon, musaw kaniya tungod sa sayang mga pulong nga mao ang Dios. Ang pulong mao ang Dios, matud pa sa libro sa Juan kapitulo 1 bersikulo 3 nga bisan pa ang Dios uban sa iyang pulong. Way nahimo nining kalibutana kung dilit pinaagi kaniya. So unsa may nahitabo sa imong kinabuhi, naa ka nay purpose ang Ginoo. Ug naay katuyuan, kung naa may katuyuan ang Dios ni anang imong kahimtang kay 100% na gid say katuyuan. Sa ato pa nining orasa dili aksidente nga namati ka. Dili aksidente nga imong gihatag ang panahon aron sa pagpamati sa iyang maayong balita. O kung imo kining gipasulod sa imong dughan, sa imong panimalay, nan ikaw ug ang imong tibuok panimalay maluwas. Amen. Mao kanay gingon sa libro sa Mabuhat kapitulo 16 bersikulo 31. Muto ka kang Hesukristo, ikaw ang imong tibuok panimalay maluwas. So oras na mag-ampok kita di nato kinidugay-dugayon. Kay sa mubo nga panahon nga giandam ka nato sa Dios sa atong kinabuhi wa ta mahibalo. Kano sa kita moadtos kalibutan sa mga patay nga muuban sad siya kanato. Ay samtang kantanan nagalaom nga siya mo balik ni atong nagato kaniya makakaplagay sa Dios. Amen. Sa mag-ampo kita. Di nato dugay-dugayon ninuno ato na kining tagaan ug lalo mga pagtagad. Kay sa imong pagsabat nining pag-ampo ay mo kining imong kaugalingon nga pag-ampo. Ug sa imong pagsabat wala gayoy usa ka minuto segundo automatic ka nga mahimong anak sa Dios. Kay nguban na sayod nakatawhan ra sila sa Dios. Wa masayod nga anak sa Dios ang muila o mudawat kaniya nga atong Ginoong manluluwas. Ug kung nasayod ka nga anak ka sa Dios nganong naa ka sa imong kahimtang nga hapit di na kamuguwa sa imong kwarto, hapit di na kamuguwa sa imong kahiaing nun ta imong nahimutangan tungod kay naulaw ka. Naka sa imong pagkaulaw kay giulaw ka sa yawa. Nawadaan kas paglaom tun kay gikawat na sa yawa ang imong paglaom. Wala na nabagong imong pangunaw na tungod kay imong nauna gisirado na sa yawa aron dili na kamalipay. Pero oras na kay si Jesus mianhis kalibutan aron paghatag kanatong kinabuhi o kinabuhi nga abunda. Ug kanang mao kinabuhi nga abunda dili lang na nimo makita sa luyong kalibutan unya kun kuhaon na kita sa Ginoo, kun kuhaon ka na sa Ginoo, kun dili makita ka na nato bisan karon tungod kay patilawon ka sa Dios sa iyang masaad una pa kanya kuhaon. Kaya ang kalipay nga imong maangkon nis kalibutan, lahi sad ang imong kalipay, unya ngadto sa iyang kiliran. O sa mag-ampok kita, sabat sa atong pag-ampo, himuha kining imong kaugalingon nga pag-ampo, higala. Kanimo nga bago pa lamang namati ning atong tulumanon ang kamatuoran sa Biblia. Dili nato ilansang atong kaugalingon sa atong mga kagahapon. Di nato ilansang atong kaugalingon sa mga butang nga nining kalibutan nga wala kahimutan sa Dios. Di nato ilansang atong kaugalingon sa mga kawadon. Kundi ang atong patubuon sa atong hunahuna nga si Jesus mianis kalibutan aron paghatag nga natong kinabuhi o kinabuhi nga bunda. So mag-ampo kita. Ama namo nga naa ka sa langit, sa ngalan sa imong bugtong anak kamong Ginoong Hesus, ani amidula ko kanimo Dios nga usa ka makasasala. Ginoong Hesus, pasaylo ako sa tanang kong mga sala nga nahimo batok kanimo sa pulong
sa buhat ug sa unahona. Ginong Hesus, ugasi ako sa akong tanang mga sala, sa akong pagkadautan, gikan sa akong pagkahimugso, sa sabakan sa akong inahan, ug hangtod nining panahon na. Ug karon Ginong Hesus, wila ko kanimo nga akong Ginoo, ug sa kinasingkasing nagato ako nga ikaw mo'y gibanhaw sa Dios gikan sa mga patay. Karon dayon Ginong Hesus, giablihan kong akong kasing-kasing ug sumulod ka kanako. Ikaw na ang maghari diri kanako. Ikaw na ang magtudlo kanako sa pag-alagad kanimo sa tibukong kasing-kasing, sa tibukong kalag, sa tibukong unahona ug kusog. Salamat Ginong Hesus sa imong mga pulong nga akong nadungog nining orasa. Ug dalaygon kagayod o Dios sa paghatag kanako kagawasan sa mga imo akong ipadungog sa imong mga pulong. Ako kanang giila ug akong gidawat ang imong otoridad nga naghatag kanako sa kompleto nga kagawasan nga makamusaw kauban kanako nining akong kahimtang. Ug salamat ang pakanuon sad ko nimo uban kanimo. Salamat sa kapasayloan sa akong mga sala. Ug isulat o Dios ang akong ngalan sa basahon sa kinabuhi. Sa ngalan ni Jesucristo, ini akong ipangayo ug ipasalamatan. Amen. Ug amen. Ug amen. Kay gidawat mo naman, ug gila mo naman nga si Jesus imong Ginoo. Ang Biblia nagaingon sa libro sa Juan kapitulo 1 bersikulo 12. Alang niya atong tanan nga midawat ug miila kaniya, niyatagan niya katungod nga mamahimong mga anak sa Dios. O kanahimo naman kitang mga anak sa Dios. Diya sa nangingapin niyang grasya, niyatagan sab kita niyang katungod sa walay puas nga panalangin. So walay puas nga panalangin, ana-ana kanimo. Imo ka nang i-claim adlaw-adlaw ang iyang mga pulong. Sa mga ikaw na anas kaniya, siya usab na anak kanimo. O sa padayon sa pagpamati nining atong tulumanon, o ang imong Biblia ayaw kalimti sa pagbasa niya na matag karunugon niya. Magbasa ka sa matag karunugon niya og pangayo ang lamdan sa Espiritu Santo aron imong masabtan ang tanan nga buot niyang ipasabot kanimo. Usa ang tanang dungog, ang tanang himaya, ang tanang pagdaig, pagpasalamat kanimo lamang Diyos Amahan, Anak, Espiritu Santo. Amen. Ang ako mapag-ampo alang kaninyong tanan. Na diya sa iyang nanghingapin nga grasya. Maghatod ka natong tanan. Sa kabulahanan, pinaagi sa iyang gahom, sa iyang espiritu nga naa ka nato. Nga sa atong nga atong pagpangayo kaniya, atong pangayoon kaniya kanunay, ang gahom sa iyang espiritu nga magtrabaho sa atong taliwala. Ang kalinaw sa Dios magauban kanatong tanan. Ug ang iyang pagkamatarong nga may mubusilak uban kanato daw sama sa udtong tutok. Sa ngalan ni Jesucristo, hiniamong atong gipangayo atong gipasalamatan. Amen. Ug amen, ug amen. Dalaygon ang Dios walay katapusan. Sa dinhi na lang sa tataman, ug hantod sa sunod. God bless us all. We love you all in the love of the Lord. Shalom. Hallelujah. Thank you, Jesus.